Be, trabaho na ko, be. Karoon ng sugod daw trabaho. Ha? Benji, pa ka nagsulti sa ko nga mo, di na mag-applyan nga trabaho. Ano sa ba di? Ani di ay? Kabalo ko, ana. Mag-door to door mo, nag-deliver og pagkaon. Alangan, tighatod yun ang pagkaon na sa balay. Nausa mo yung taon ka, uy. Wapa ka kabalo, Benji. Naiuban dara mga babae, huok kay sinuutan, napaiuban magbrarag, magpanty, pasulod pa dyan sa ilang kwarto kay para i-deliver lang ng ilang pagkaon. Ano sa ba labot na mo, anak? Kay deliver naman nagsudan. Kami anis kayo may sa among kumpanya. Kuan kayo may loyal, mi. Sa among mga asawa. Na, Sige na kayo, Posible booking sa mga ano. posible ka ng luyal-luyal ni mo dira, ah. Sige na kayo, booking na mo. Di dyan ka mapintan. Dili eh. Kung makakustomer kag po kayo nagbrarag pagkanti sa imong tubangan. Dili naman na sa buwan ng kumpanya. Loyal mi, di kuan na na. Sige daw, be. Ha? Tistingan daw ka na ko kung sadyo ka kaluyal. Ano sa may tisin mo? Tistingan ka na ko. Ano sa man? Sige. Akong baton. Oh. Ano sa man eh? Deliveran po ni mo. Kintay customer ko niyo. Ay, hatod, Oo. hatod. Sige. Matog mo. Dili sa kwarto? Alo, dali, isunod yun mo dali sa kwarto. Oy, kinsa na? Bebe. Ah. Ay, dali, Ma'am. sunod. Ma'am. 500 na, ma'am. Ha? 500. 500? 500. Kanang... Ulitaw pa kaya? Minyo na ko, ma'am. Ah. Kanang... Eh, 500 na, ma'am. Yeah. Wala ba yan, Jukul ka ng cash? Dali yan, misking piso yan ba? Wala, Jud. Yeah. Honest yun ko sa akong asawa, ma'am. Pwede niya? Kan na lang? Minyo na ko, ma'am, na ako yung asawa. Honest ko sa akong asawa, ma'am. Kanang, yeah. Wala, di mo asawa, dali yan. Kanina lang niya. Kung Jukul pang bayad yan pa. Oh! Naunsa man taon ka, Benji? Uy! Tanawa lagi niyang natintalman ka. Ano sa mali akong baton di ay? Ay, kapag tintal, paghagahi ka ba? Naunsa man taon ka? Oo, Sige, ako lang saan mo na ako paglaon. di ay? Magpagahi ka. Di ka magpatintal-tintal lagi. Huwag ka ng mga inana na customer, maka-encounter ka inani nga customer. Kailangan, G, uban na customer, inani ang buhaton din, G. Naunsa man taon ka, dapat yung pagagahi ka ba? Asa man yung pagkaluyal ni mo, ana? Nawala man lagi. Ay, kani, saan mo akong buhaton di ay? Kung na mo inani sa imo ha, Oh. gusto mo nga, anaon ka, Oo, kunta ay. Oo. anan, kitahay ka, anaon ka, itulak ni mo. Ah, sige, Kung sige, dili sige. mo habang hampak kung ano mo hang Sige, i-deliver sige. nga pagkaon. Sige, sige. Ano saan mo na akong buhaton? Oo. Basta mo ito mo yun sa imo ha, nga pagagahi ka ba? Sige, sige. Sa mo ka, uy, kitahay be. Uni. No, sir. Wala ba, edit ko ka ng pambayad ang sir? Uy, di ka nila. Minyo ko. Oo, kato Benji. Oo. Kato ang nindot ka ayo Oo. nga. Anak kong jud mo ha. Kang customer mo nga maginala sa imo ha. Kundi imong ilambos ng kanang pagkaon imong gibit-bit. Oo. Okay na to. Pagkahuman, okay na to siya. Oo, sige. Kato ang nindot Okay, ka ayo. nako, nako. Kato siya ang kuan. Napakoy, kuwan. Ha? Booking, napakoy booking. Si booking. Dili pa, Ha? pa. Napa. Saan na pa? Oo. Hintahay be nga ang customer ka mo hatag og tip. Dawato na ko. Ha? Dawato. Unya kayo ingon man na, sir, wala ba ya pag sinsilyo, sir? Unya, pwede kanina lang, sir. Unya, usa may buhaton nimo. Eh, ano mga na, honest ko, na, kuwan ko, nang ko'y asawa. Oh. Ino na ko na, ma'am, dili na ko na madawat, ma'am. Balik na ko ni ma'am. Wala gid ako giingon lagi. Oh.